Sa pagpangandam sa epekto sa Bagyong Pipito, mga klase sa Northern ug Eastern Samar suspindido sa tibok adlaw. Samtang mga panimay dapit sa Kabaybayunan gipalig-on sa mga nagpuyo niini. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabong. Fem? May gahapon pa lang ang mga lokal nga kagamhanan sa probinsya o kalungsuran dinhi sa Eastern Visayas, sa ilabi na ang Samar Island. Sama nila dinhi sa Borongan City ang nangandam na sa posibleng epekto nga dala sa Bagyong Pipito. Bisan pa man kung grabing kainit sa panahon ng nasinati kagahapon, hangtod na kaganihang udto. Linaw kaayo ang kadagatan ug gani dinhi sa pantalan sa Tacloban City minus ang gaangkurahe nga mga pump-boat kay milawig pa sila sa mga silingang isla. Nagpadayon pa usab sila sa pagpanagat. Samtang nangandam na usab ang mga mulupyo sa coastal barangay sa lungsod sa Basay, Samar kun mopaduol man ang Bagyong Pipito sa Samar Island. Usa na sa ilang gipangandaman ang posibleng storm surge. May bagyo na may storm surge, medyo dito sa aming banda sa merkado hindi na masyadong tumataas masyado yung tubig. Hindi katulad noon na talagang mataas. Oo. Ngayon nung Ursula, yun na napansin namin, dito na lang banda. Pero pag ganyan may mga bagyo tapos typhoon na talaga, nakaka-alerto na kayo? Oo. Alerto na kami talaga. Ngayon pa lang nag-ano na kami. Nagre-ready na. Sa lungsod sa Balangiga, gipamutol sa mga mulupyo ang mga tag-as nga punuan sa kahoy. Aron walay linya sa kuryente ang mapiktuhan ug mga tumbang ngadto sa daan. Kung mahitabo man nga dunay kusog nga hangin. Sa Giwan, Eastern Samar, gipaygayan gadihang buntag ang coordination meeting uban sa Pag-asa. Mga kawani sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office uban sa 60 ka mga barangay kapitan sa lungsod. Matod ni Eugenia Padwal, Giwan MD RRM Officer, nga bisan kun layo ra ang sentro sa bagyo sa ilang dapit, apan posibleng malakip gihapon sila sa rain bands sa bagyo. Hinungdan nga na desisyonan nga karong hapon himuon na ang forced evacuation. Alauna gani ang hapon ng mga taga MDRRMO o mga barangay opisyal nagrekurida na sa mga panimay nga nahimutang sa Kabaybayunan aron makabakwit. As early as now, ano na yung mga tao na, lalo na yung nasa coastal areas na i-prepare na ang kanilang mga families na mag-evacuate na as early as now kasi para maiwasan yung hindi ka nais-nais na mga pangyayari. Naka-prepositional sa mga relief goods aron maapod-apod dayon sa mga nanginahanglan. Samtang uban pa dayon pang nanagat karong hapon apan may higayon pa silang mamauli ug matagwang ilang mga sakyan sa luwas nga dapit. Mipagawas na usab og kamanduan ang Northern ug Eastern Samar Coast Guard nga nagdili sa mga barko, labi na ang mga bangka sa paglawig. Samtang mideklarar na og half-day suspension sa trabaho og mga klase sa dakbayan sa Tacloban si Mayor Alfred Romualdez. Kagahapon pa usab gideklarar na sa mga provincial government sa Northern Samar ug Eastern Samar nga suspendido na ang mga klase sa tanang level karong adlaw. Mimando usab sa Northern Samar Governor Edwin Ungchuan sa mga nagpuyo sa mga low-lying coastal areas sama sa Lawang, Palapag, Mapanas, Gamay ug Lapinig sa pagbakwit tungod sa posibleng epekto sa bagyo karong gabii. Matod sa Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas nga kagahapon pa lang gisugdan na nila ang pagbantay sa dagan sa panahon uban ang mga nagkadiyang ahensya sa gobyerno. May ganiha pa lang, pagabot na to din sa mga barangay sa Borongan City, labi na kining coastal nga area, nakasinati gyud ta sa epekto na kato ni Bagyong Pipito, pipila ka epekto ni Bagyong Pipito kay kusog gyud ang unos, pag-ulan o gani ni bawd na, ni kusog-kusog na ang bawd. Kung kaganina atong sa tuang paghulagway, linaw kay pang dagat pero karon isog na ang dagat, dagko na ang mga bawd. Hinungdan pa man nga nakaandam na gyud usab pod ang evacuation site nga maoy unyay pahiklingan alang sa mga posibleng maapektuhan nga mga pamilya. Samtang lakip no sabdi ni ang relief goods kay pod-apod unya alang sa mga apektado. May Tem, just to clarify, karong mga orasa nakapatuman na ba sila og preemptive evacuation, especially kanang mga nanimuyo sa eastern coast sa Northern ug Eastern Samar?
May kagahapon pa lang ni pagawas na og order si Governor Ong Chuan sa Northern Samar nga niadtong mga coastal areas, labi na mga low-lying areas, ipahigayon na gyud ang preemptive evacuation karong adlaw. Ilabi na sama sa sa Eastern Samar mo sa naggibuhat. Bisan man gani ang giwan sa katotong ganihan ng balita nga bisan wala sila nalakip sa storm signal number 1 kay ang nahalakip raman sa Eastern Samar ana araman sa Hipapad padung na ngadto sa Northern Samar nalakip sa signal number 1 pero matod man sa ilang MDRMO nga nangandam na silang daan kay posibleng malakip man gyud sa rain bands o kaning ilan na pong napanlantawan ang posibleng kusog nga unos usab nga dala hinungdan nga mo to kaganina forced evacuation na to. Matud pa man gani atong ilang MDRMO officer nga kinahanglan alas 4 dili pa mo ngit-ngit ila nagyong mapa-evacuate ang tanang naa sa coastal areas. May Daghang salamat Fe Marie Dumabok ug amping budiha.